Iakan ako ang Espiritu sa Ginoo. Ako nadasig nga mabarugan ang pagtuo sa kabusog ikawan, gisangyaw ang kaluwasan, ang maayong balita sa nilupigan. Gisugo ako aron ipadayag ang kaluwasan sa mga binihag, sa mga buta ihatag ang kasanan, ang mga nangit-ngitan dadung sa kahayan. Iakan ako ang Espiritu sa Ginoo. Ako nadasig